Karon balik kita sa atong hugna sa kabilin. Nag-provide usap ang Leyes de Indias sa ordinansa alang sa pagbuhat og mga ihawanan, mga fish pond, mga tanneries alang sa pagbuhat og mga leather og ubang mga negosyo nga magbuhat og isda og mga pagkaon. Ipalayo kini sila sa sentro aron dili manimaho ang mismo nga lugar og siguroon nga dali ra kini malabay ilang mga buling. Ordinance number 123 states nga dako nga inconvenience sa lungsod kung kini malayo siya sa dagat. Apan kung dili mapugnan, siguroon gyud nga dunay navigable river usa ka sapa or suba nga pwede moagi ang mga barko or baroto. Mga igala, niata karon sa daplin sa suba sa Dalaget. Kusog kay hangin kay dagat naman ni diri. This is the river unya mo open to the sea. Mao gid ni ang usas mga requirements sa Leyes de Indias sa pag-form sa poblasyon or town center nga kinahanglan doon na siya source of water, whether river or kung pareha sa Argao, Atabay. Masabtan nato nganong dinhi na porma ang poblasyon sa Dalaget. Doon ay river nga mo open to the sea, doon na siya plaza dito sa unahan nga gatubang og dagat. That would have been the port also. Pareha sa ubang mga lungsod nga atong gipakita sa miaging mga hugna. Ordinance number 126 nagaingon nga ang mga shops o houses katong mga arcades for the merchants should be built first, to which all the settlers of the town shall contribute. Mao nang polo servicios sa pagtukod ni ining mga inani nga mga buildings. Unya dunay gamay nga buwis nga i-impose sa mga butang aron matukod kining merkado. Unsaon man paghatag sa mga puy-anan sa mga settlers o mga katsila sa mismo nga katilingban. Ordinance number 127 provides this mechanism nga maglottery, maggamit og tambyolo aron sa pagdistribute sa mga yuta. Ang mga yuta nga duol sa main plaza og mga yuta nga i-assign sa mga settlers. Now once mabuhat na ang plano sa lungsod, na raffle off na ang mga kayutaan, ang tanang mga settlers nga katsila magsugod na dayon pagtukod sa ilang mga tulda tungod niini, tagaan kini sila mga gagmayng mga payag-payag nga lokal pa ang material aron kapuy-an samtang gatukod pa sila sa ila mismong mga balay. Unya, ang gamay nga katilingban mismo tukuran dayon kini og kural or palisade made of wood. Pare-pareho sa gibuhat ni Legazpi sa primerong Fort San Pedro. Unya butangan na siya kanal-kanal mag-alirong sa plaza aron dali matake sa mga nitibo. Sulod mismo sa lungsod, dunay mga areas nga komunal aron ang mga namuyo niini pwedeng mo expand later. Kini nga sufficient space pwedeng gamitog recreation, pwede usab buhian sa mga baka, mga kababuyan, kanding o uban pang mga mananap aron sila mabuhi. Of course, eventually ang commons gamiton usab once mo expand ang lungsod. Unya, doon na say mga ubahan nga ipang-distribute sa mga settlers. Unya, once mahatag kini nila, kinahanglan mananom gyud dayon ang mga katsila. Mga igala, ni atas sa Barili Folk and Heritage Museum ni Mrs. Azucena Pasi niya usas mga exhibit din usa ka rare kay nga libro na ay gold pagani nga design no kanang la ilustrasyon artistika niya sa mga pages ani dunay mga pictures bahin sa kinabuhi sa Pilipinas sa panahon sa katsila. And importante diri sa atong hugna karon mao kining retrato sa usa ka rancheria, how it looked in the Spanish period. Unya giunsa pag-open ang usa ka lugar nga tabukon in taon nila ang sapa, makeshift nga bridge para lang mo create og mga new settlements. No, inani sa panahon sa katsila ang pag-abri sa mga lungsod nga naa sa kabukiran or layo sa dagat, mga rancheria or mga homesteads karon.
Importante na itong mahibawaan mga kaigsuunan. Ang Ordinance number 134. The settler shall try so far as possible to have the buildings all of one type for the sake of the beauty of the town. So klaro gyud kaayo nga niining panahon na dili magkayagaw-yagaw ang mga klase-klaseng disenyo sa mga balay. Unlike karon nga magtapad-tapad ang lain-laing mga architecture. Yun na, sa dili pa kita mahuman, ato usang isgutan ang importante nga fact nga duna usay ug amo ka nang tumagon. Kini ang host sa Kabilin, si Jojo Versales. Ipadayon ang pagtipik sa atong Kabilin. This is exactly as the laws of the Indies defined it. 1565 pa, panahon ni Miguel Lopez de Legazpi, giplano na kini nga martsahanan. In fact, ang unang ngalan ni ining Plaza Independencia, Plaza de Armas, ani magmarcha ang mga kasundaluhan kaniadto nga Katsila. Eventually, gitawag siya og Plaza Maria Cristina, then nahimong Plaza Libertad panahon sa Amerikano, og paghuman sa Independence gitawag siya og Plaza Independencia. Kanang Eastern Shipping Lines na karon diha ang Kapitolyo kaniadto until nabalhin in 1938 dito sa Osmania Boulevard. Klaro nga paglingi nimo spikas makita ang Customs House or aduana. Subay gyud kini sa balaod sa Indias or Laws of the Indies of 1573. Dako alang gyud sa usa ka dakong probinsya. Niabot na kita mga kaigsuunan sa katapusang yugto sa atong hugna nining atong programa nga Kabilin. Doon na kamoy gustong may baluan o mga pangutana, mahitungod nining nga hugna, padadi kami og email ug amo ka nang tumagon. Kini ang host sa Kabilin, si Jojo Versales. Ipadayon ang pagtipik sa atong Kabilin.